Patay ang usa ka gituhang miyembro sa crime group atol sa nahitabong shootout o bato kapulisan sa barangay Bawang Buog, Zamboanga Sibugay kagahapon, Marso 28. Sumala sa Zamboanga Sibugay Provincial Police Office na ila ang napatay nga si JR Nalika Rufin, 15 gituhang miyembro sa local crime group nga gipanguluhan sa usa ka commander Manny Nain. Sa report sa kapulisan, gipusil sa grupo ni Nain ang mga sakop sa 1st Provincial Mobile Force Company nga mi-responde sa gika-report ka illegal nga sabong sa lugar. Sa maran sa inkwentro, si Patrolman Jose Edelberto Reliente nakasibat ang leader sa grupo ug mga kaubanan niini. Samtang na-recover sa mga otoridad ang usa ka .45 caliber nga pusil ug mga bala. Sa karon, padayong ginapangita ang grupo nga nalambigit sa gun for hire ug uban pang criminal activities sa probinsya.